dili matuklat ang kanyang buhay. Diyos na labing lamhanan, bawga sa tanan, amayan ka sa kamakan. Walang mo mga pagdahil, ingon sa mahumot na isenso, ay laba diha sa imong trono. No ba? Ayaw ba na, sabakan ka, sa yung injection dyan. Ayaw ba na, giro, sabakan ka, may injection na ito. Ayos, mapalong ang kon, nakadila. Salamat sa Tatay yun, si tatay. Dito man sa iyang Sa sorpresa na ko. Abi na kung kasi ko yun. Wala na kung hindi ko yun. Wala na kung dito. Salamat kayo yung tanan. Salamatan ko na asawa. Salamat po sa akin. Kabilang ni Pastor Junro, nagpasalayo ako. Masay ko mga sila, isang pa si Bengog, si Adong, wala, pero sa iyo kasi si Bingdek, si Pastor Tam. Kaya na birthday na natin sa surprise. Sige lang, pero ay hindi lang kumahanda na ako. Pagpasalamat din sa tuloy ng Diyos. Siya patumayo sa akin. Akong nagpasalamatan. Nagluto sa diri si Victor. Asawa si Marlo. Salamat din sa ilahan na suportado. Tanan akong mga anak. Salamat din yung tanan. Mga asawa o mga bana. Salamat din sa mga ayaw. Suporta. Sa inyong mga prayer para sa kuha. Bisan patuod sa mga pagsulan niya sa kanyang ginabuhin. Masaya na yung mga sige, ang publik-balik sa gusto. Kuban sa mga pagkampo, masaya po na binuoan na rin. Bisan pa sa mga trials, apan adun na yung mga lusan na. Sa kanuna yung binuoan na lang. Naghatag na siya kanuna yung gusto na namin. Pagluwi pa sa pinaluwi. Pagkuban sa mga anak. Salamat kayo sa Ginoo. Kayo salamat sa pagkuban ka naman sa tigong mong pamilya. Sa mga blessings. Madalay ko na ang Ginoo. Ako may balik ang Amen. Praise God. So, ako lang ganyan si Bishop Ibanos. Salamat kayo Lord na may mo siyang blessing, may mo siyang panalangin alang sa iyang mga anak sa ubang mga katawan. Ako nag-declarar karong Ginoo sa iyang kinabuhi na madaugon Ginoo. Sa adlaw-adlaw kinabuhi nga madaugon Ginoo. Bisan to Lord sa pabor ang maghatag kaniya Ginoo. Lord, salamat di mo ipadagayat kaniya Ginoo. Panalangin Lord ang iyang kinabuhi. Na Lord, sa putang may kinabuhi pa, sa putang na ginawa pa Lord, makaalagad siya kanimo Ginoo. Panalangin niya ang kinabuhi Lord nga una sa ipakila at tinuod na ikaw ang iyang galagaran. Salamat din ni Lord nga kay gayunan may gihatag Ginoo. Lord, daghan kayo mga gayon. Lord, nga may abot sa iyang kinabuhi ang mga pagsulay apan Lord, salamat nga siya imong giiwas na tanan Ginoo.
Lord, salamat kung dalaygon ka sa walay katapusan. Kini nga pamilya, magmanaugon. Lord, hantod sa imong pagbalik, Ginoo. Salamat kung dalaygon ka sa walay katapusan. Ikaw ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob. Ikaw ang Diyos sa among gilikan. Nagapadayon pa bisan tundog karon sa among kini. Dalaygon ka sa walay katapusan, Lord. I declare, ako Lord, nag-declarar. Lord, hallelujah. Amen. Magawa kanya, Ginoo. May paglawas sa kubag kanya. Ang spirituhan sa panalangin, Ginoo. Na kanya, Ginoo. Kung dalaygon ka sa walay katapusan. Dalaygon ka, Lord. Usa, tapos kang sipaw, tapos kang pasalamatan. Ikaw ngayon ka, Ginoo. Sa kanang pasiduog nga mo binahinin karon. Lord, sa paninig ka, gabiyon karon. Sa among pag-uwiusa. Alang ani na event. Salamat, Lord, nga ang imong nakungkog mo o grasya kanunay gayon nga nakiguban ka namo bisan pa sa pag-ambit namo sa mga panalangin, sa mga pagkaon nga sa mga tubangan, imong panalanginan, Lord. Samtang among piling pag-ambitan, magkakatag ka mas pusog, among matalawas. Salamat, Ginoo. Lord, ang imong gahom, makiguban gayon ka namo, Ginoo. Usa, pangayan ka, tapos siya pasidunggan, tapos ka pasalamatan, hatagan ng pasalamat hanggang sa tanan nagagikan man kanimo. Ang saligan mo ang tanan sa mga ngalan ni Jesus. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Ay, paliw. Pwede sa cake ka. Ay, ito sa ito kayo. Ay,